Nasikop na ang duha ka mga tawo nga suspetsado nga midunggab patay sa magtiayon nga sila si Servando Ramos, 57 anyos, ug sa iyang asawa nga kanhi konsehal Ana Maria Garcia Ramos, 45 anyos. Sud sa ilang panimay sa Bukirang Bahin sa Barangay Langkas, lungsod sa Dalaget, niadtong kagabhion sa Disyembre 3. Nasikop sila si Antonio Habagat uban siyang pag-umangkon nga si Alejandro dito sa Sitio Sunbrook, poblasyon lungsod sa Alicia sa Bohol. Nasigpatan ang duha alas 6 kagabi. Gipahibaw ni Bohol Provincial Police Director Senior Superintendent Angeles Ginorga nga ilan ang itugyan ang mga dinakpan sa Cebu Provincial Police Office. Samtang gipakuha na usab ni Cebu Provincial Police Director Senior Superintendent Manuel Abrugena sa iyang mga sakop sila si Antonio ug Alejandro sa Alicia, Bohol. Gusto niyang masangat dayon ang kaso sa labing daling panahon. Yung isa dun sa magkapatid, may relative sa Alicia, Bohol, yung asawa. So from Cebu, tumakbo sila ng Alicia at doon sila nagtago. And as of this time, traveling na po yung ating mga police operatives papunta sa Bohol para po makuha itong ating mga suspects at kaagaran po makapag-file tayo ng case.